usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Ugko ni padayag nang ngadto sa kahayag ang tanang mga butang. Makita ang matuod na kiniya kay ang tanan madayag mahimong kahayag. Musa pagmatnon kamo sa inyong pagpamati kay kadtong aduna hatagan pagdugang apan ang walay iya kuha ang pagani sa iyang giisip na iya ha. Musa gingon pagmata na inatulbon bangon gikan sa mga patay ug hatagan ka ni Kristo ug kahayag. Sa ato mga bataon karon ang moingon na lisod talikda ng usa ka higala tungod kay lisod usab kining pangitaon. Mao nga ang uban ni ini mapugos na lang pagtahan sa ilang mga kaugalingon ining gitawag og peer pressure. Kung atong analisahon kining negatibo nga peer pressure mao'y laing ngan sa tentasyon. Busa kinahanglan gayod nga imo kining batukan og dili ka magpadala niini. Barugi ang unsay imo gituhoan nga mao'y husto og mao'y makahatag og kahimuot sa Ginoo. Busa pilia ang maayong reputasyon kaysa bisan unsa dinhi sa kalibutan. Karon saksihan nato kini mubong sugilanon naghulagway ning atong tema peer pressure. Sorry pa siya. Saan po na? Uy, kakuyog mo sa tagmadre, ani? Katrina, April. Ay, salamat! Dali na, dali na, mga guys! Let's go! Da, nagbuhat kong kodigo para makapasarsad ko. Dili ba yan ang maayo ang cheating kay makasaka, ano? Mas di maayo nga di ko kapasar. Kasaban pa lang ko sa akong daddy. Kat, gusto ka? Pril, manigariyo ka? Nay, nagtudlo na ko ay. Saman, try ka. Ayaw mo, ana, oy. Makadaot man na. Ibaw ba mo that our body is the temple of the Holy Spirit? Ayaw ninyo bukta ang templo sa Ginoo. Sister Akbaya, sosyal gani ka, manigariyo jud ka. Sa may gusto ni mo, shabu? Nigamit ka anang drugs? Ikuyugan na akong boyfriend, no? Para di saan siya mawala ko, no? Gets? Right.
guys, we're here. Guys, dali na, dali na. Dali na, Jeline. Dali na. Dali lang ko eh, aray lang ko. Ay, niya na noong ta. Ay, sige noong eh, dali na, dali na. Girls, nagsabot na biyata. Ingon mo, game on sa itong buhaton. Basta, ginahan ko mag-swimming tam, binuntagay. Kita, right ka. Pero mas ganahan ko nga, after sa swimming, matatag mountain view. Napay mas nindot sa net swimming. Bitaw. And I am sure nga ma-enjoy dyan mong tulo. Dali na. Kaya atong uban barkada, gawat na nato. Eh, ito na. Daghan na ita. Aligre kita. Dadun tamos panganod. Let's go! Kuyog na ko. Ayaw, buhi ko. April, Katrina. Diin mo kagikan. Ano na miya mo sa dala mo eh? Nahadlo ko nila. Mga hay na si Joey ugi ang mga barkada. Kuyaw na kayo to si Loy. Sayon kayo ang pagsunod sa kadaghanan. Bisan kung sayo pang ilang gimo, mo kini ang gingon nga peer pressure. Sa Roma 12:2 nagingon, ayaw ka mo pagpahayuyon nining kalibutana, kundi li ipabago sa Diyos ang inyong panghunahuna. Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos, unsay maayo, hingpit o magkapay, himuot kaniya. Ang tao dili man gayud gusto nga mahimong unpopular. Busa dili gayud siya musuporta sa mga unpopular nga katuyuan. Apan ang tao nga iyas sa Ginoo mangita gayud sa kabubuton sa Ginoo ug dili manumbaling kun unsay opinyon sa uban kaniya. Lisod ang paglakaw suki sa dalan. Agisubay sa kadaghanan. Magkinanglan kinig dakong kaiso. Si Pilato tungod sa peer pressure nang hunaw sa iyang mga kamot ug iyang gibuhian si Barabas. Kung maglisod na gani ang tao sa paghimo ug desisyon, mahimo dayon kini og compromise. Apan ang pag-compromise sa kamaturan nagikan sa Ginoo nagbutang kanato sa usa ka delikado nga kahimtang. Sa panultihon uno, nagingon, anak, kung tintalon ka sa mga makasasala, ayaw padaog ka nila. Ang tintasyon aron makasala, magikan kini sa tingwa so sa katao. Ugsagan nga ang mga batanon mo'y biktima nini. Busa may nungdanon na mangayo gods ug tabang sa Ginoo aron makabaton ug kaiso. Sa 1 Corinto 15:33-34 na giyon, ayaw kamo patunto ang dautan mga kauban makadaot sa bayong kinaiya. Pag tinarong kamo ug ayaw na pagpakasala, isulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila ka rinyo daw wala makaila sa Diyos. Ngayon, ako namang nahatag ang tanan nga angay kong igahatag. Nasulti ko na magtanan, hala na may numero sa bus.
sugdi na ninyong pagpadala ninyong mga kutana, arusam, among matubagday. Tagang salawat, Shalom. Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. Airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers, offers spacious rooms furnished with all the modern-day amenities. Uncle Tom's Cabin Hotel, located at MP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. Hapon mga kaigsunan, yanasap kita dinini atong paghigmata na pag-resbuta na ito karoon ang peer pressure, no? Na naman ay may tabuong nis kinabuhin na ito nga ilit at kapugong, no? Na mulong mag-itokbo dito kita ka mong balibad, no? So auna ka mong padayon pag-isgutin eh. Ihatag sa kamuna po ni Brother Alan. Tayo, maing hapon tayo. Maing hapon sa tanan atong suki din sa paghigmata. O sa kaoras ito nga ang atong panag-uban karong hapunan o atong paghahisgutan sa mga atong topic. Apan una kita mo pa dayon, ako to na congratulate ang atong mga bagong graduates diha sa Maasin City ng gipanguluhan diha ni Brother Nixon Gaviola. Congratulations, bro! Kani atong topic karon alang sa mga batanon murag ubay-ubay sa mga batanon din graduates dito sa Maasin Bay. Nagan batanon dito sila. Yo, so this is very applicable to you. So stay put, stay with us. Unya kun do na moy gustong ipangutana, mahimo ninyong i-text diha sa number nga inyo makita sa screen karon. Ug ipadangat ang inyong mga concerns, inyong mga panag pag-ambit o kung doon na may pangutana. So, sa iyo kayo minabot ka rin na, alas 3, kapis, at loud. So, sa iyo na, nagbayay logos tayo, no? Oo. Oh, Yan, nabuhat na kong Word of God. Wa yun. Dalar kami, alas 10, alas 11 na may nakatog yun. Wow, so... Kurasa kong katog. Mawari ito naabtan na kung si Sister Joanne tayo na nag-anak, nag-ambo sa labisa kaganita. Katulgod taon kayo sa tanan. So, ato sang i-greet ang tanan natong mga viewers din eh, regular viewers na to. Ang ako ang kapikas na naroon dyan sa Panimalay, na nagtanaw karon si Sister Malu. Hello. Kanya,
katong mga texters nato, katong mga usual nga suki yun nato. So we would expect you to be with us, no? And also to our viewers from Hong Kong, atong mga sisters diya sa Hong Kong. So si Brother Charles mo'y nag take my place tayo kagahapon. Siya may nag-input dito sa Hong Kong. Oo. Nihangi ako kung Brother Charles atong higayun na kay. I thought I was going with you nga madto ko sa kineng maasin. Anyway, hello to my best colleague, si Sister Ate Toots. Ako siyang giingnan nga ang atoa di ay WJS Seminar Main there is a Cebu will be on June 15, 16, and 17. So may kay gipahibaw na ko siya kay abi man niya 1 week after pa. So that was changed. So karon June 15, 16, and 17 ang atong seminar, Walking with Jesus Seminar. Karong umaabot. And kung sa pay mga announcements, ako lang yung ipahibaw ninyo tanan. So back to our topic, peer pressure. Nganong doon na may peer pressure? Kibaw mo nga, no? Kay ang standard karon na sundon sa katauhan, standard naman sa kalibutan tay. Dili man standard sa Ginoo. Kalibutan nun. Oo. Kaya kay barkada lagi, maikog mo baliba, dili ka baliba. Yes, oo. So angay dyan nato ng tamdan, angay dyan natong hinumduman, nga if there should ever be a standard to follow, it should be the standard of our God. So, well, lagi na nga, you should choose your group, no, your friends, no, kay ikaw raw sara, hindi man yung kakabalibad niya sila tanan mo na ilang decision. Yes. Disod kayo. Unang imod yung barkadahon, katong mga people who are in a good spiritual life. No? Amen to God. So, unsa may buhaton tayo, panangbita na itong pakita sa nundula sugila nun, na siya ramang usah, unya ang duha niya ka mga kaubad, uy, lain magpanghuna-huna. So, in kaso tayo, nga di jud ka maka-influensya nila, mamatong peer pressure nga nagpuyog na lang siya ahat dito, unsa may ang angay buhaton ni Adtong Higayuna tayo. Mura ang atong teaching yun na run in order to win. Dili yung tayo magpapo pa. Yes. Mabasa na nato sa Sirat chapter 11. Be careful in choosing friends. Pagmatngon sa pagpili sa mga higala. Ningon din he sa versikulo 29. Versikulo 29 sa chapter 11. Pagmatngon sa matang sa tao nga imong dapiton ngadto sa inyuha, tungod kay ang mga abtik ng mga tao makatunto kanimo sa daghang paagi. Ang usa ka tao nga mapahitason may usa ka paon nga magdanik kanimo ngadto sa peligro sama sa usa ka espiya nga naniid sa imong mga kahuyang. Yang himuon nga ang maayo mugula nga dautan o mangita siya kasaypanan diha sa labing hamili ng mga buhat. And this is exactly where the devil is an expert at kaniganing paglinla, pagpangilad ng mga ang mga maayo tay himong dautan niya, mga dautan himong maayo. Ngayon ang tentasyon nga kaya ang mga nindot kayo ng mga kailayan dani ka. Una, do not step on the ground of the devil. No. It's a total no-no. Atras ka na dyan dayon. Run in order to win. No? Una. So, likay yun. Inood na. Nakadawat po balita kaganina tayo nga subukestanan sa Minglanilya pag yun din tao na hitabo. Nga tungod lang sa panaglalis niya ng sa yuta kay ba? Niabot sa punto nga gipamusil bitaw niya iyang mga in-laws tay. Ang una pa dyan niyang gipusil taon na nakabsan dyan sa kinabuhi
babae nga mabdos. Pagkasunod ang igsuon, pagkasunod ang amahan. Pag-abot dito sa inaha, asawa tong amahan na iyang gipusil, nikagar ang pusil, nakaluwas, naluwas. Apan, ingon ani manggod ni siya, tan-awon manggod na to, kung unsay kahintang siyang ulo. Pagkahuman niya itong buhatay, niuli siya, nag-ilis, niya itong polis kini-surrender. Unya, gipungutan na siya, sayang nabuhat, wajog ko na siya magmahay. Kaysa sa dugay na kunong panahon, mura dinaugdaog siya tayo ba? Pero, bisag unsa pa kadautan sa usa ka tawo, wala gyud ni makahatag kanato og katungod sa pagkutli sa kinabuhi. Hunos kag kinabuhi dako kanang sa, because it's only God, no, nga dunay katungod pagkuha sa kinabuhi, dili kita. Kuna grabe nga tentasyon mo ni mga results sa peer pressure tay usahay. Kay Buakas Ginoo, woman, you are under control of the force of the devil. Stronghold naman. Yeah. And it is happening all over. All over. Kagani ng udtusan. Dito sa pareta, sa minteryo. Nagdagkot ni nga lito ang magtiayon. Gipusil ang asawa, ang babae. Sa unsay katanong, wapa may bali. Pero kung anak na lang kasayon karon ba, karong panahon na, na aside from peer pressure, kaya mga butang atong gibaton sa tuang palibot, delikado kay na satanan, di ba, kaning mga weapons of destruction tayo ba? Hmm. Si tatay magandang kay Monay, gipag-give up di ba tayo, di ba? Yeah. Kanang weapon of death, no? Hmm. Kani si tatay Arnes ni siya nga expert, pero unang ipangayo sa Ginoo niya, pag adto na niya sa Ginoo, ipahipos ka na Arnes. Pabiyaan niya kayo. Ipabiyaan. Dili man niya may mong tawgunan ni mo self-defense. Because you still will counter. Counter attack ka man yun. Kaya when you defend yourself, you have to counter. Yeah. So maka sakit ka po ka sa imo si katawo. Ginood. Kanya lahi man na ang teaching sa Ginoo. Dahil kini atong lawas, 1 Corinthians 3:16, that our body is the temple of the Holy Spirit. Kinsa ka itong mudagmal anang templo sa Espiritu Santo makasama. Kanya, self-defense mo. Ang retaliate ka man yun kay idipinsa mo naman yung kagalingon. So, saan yun na? Diyan napita sa bayulinti kapamagi. Kanya pala dito, sa ninyawa ka ron. Wala niyang ipagi sa bayulens. Muna na, nasa pa mahimog yapo ni mong gugpon ang templo sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagpaibog niya ng mga butang sa kahilayan. Nga, dili bayolente, pero murag iintayos ko tayo ba nga kaninindot niya eh. Gamitar ko ni kinay kanang ibog-ibog sa mga butang nga dili angay kaibgan kanang mga katong-atong dula sugilanon nga diyalang nagsugod sa mga lipay-lipay hangtod kuwang na maghikog siya kay tungod na mabdos nanong na mabdos man kay nagduwa-duwa man na dili angay ang tabuhaton. So, kanyang mga butanga, resulta kini. Oh, ano sa itawag ba? Curiosity. Curiosity kills a cat. Noon. So, ayan man nimo. Una nga, kanang curiosity kills a cat, mingon sila, ito yung kinabuhi anong iring. So, ayan na itong pusilwi. Matay mo lagi, awan na. Kuno siya ba curious? So, delikado kay satanan, mga igsoon. So, unsa may angay buhaton tay, hilabi na sa itong mga batanon karon. Unsa may ikatambag nato nila, unsa may ikahatag nato nila nga giya, aron malikay sila niya ng sitwasyon na. Muna lagi, kinanglan yun,
magpaduol dito sa Ginoo. Importante dito kayo. Sabi na ng atong community, muna ko ingon na naaman ang atong tanahan din na, no? Bisag sa mga youth, doon naman tayo mga Bible study, doon na tayo mga formation, no? Ano ilang usahe, good kay lahi ng mga kalipay nila. Hindi na mao. Lahi yun tayo kay kunod sa influensya sa environment karon, especially in the advent of social media, sa internet, medyo dako na kay influensya ang masa sa dito sa mga panghunahuna sa itong mga bata noon. By the way, I'd like to congratulate the IA na itong grupo sa MGS, sa Ministry of General Services na ito. Nag-meetings lang itong miyaging Sabado tayo in preparation for our Walking with Jesus seminar. And gikalipay kayo na itong dako kay nabalik na itong atong mga kaubanan na mga haligi usab nato sa MGS sa una, si Brother June Milan o si Brother Jerome Uy. Kinsa nitabang karon nila ni Brother Glenn, ni Brother Art Espina, sinuportahan usab ni Sister Joanne Lopez Alpabete. So congratulations for making the group active again and preparing for the oncoming nato nga Walking with Jesus seminar on June 15, 16, and 17. And this kining nahisgutan na tong MGS tay kay kadaghanan sa tong MGS ng mga members mga batan-on baya. Oo. So mao ni siya nahimo na tong example usab sa uban na tong mga bagong members ng mga batan-on. One way to keep us close to the Lord is through service. Daghan kay sa itong mga kaigsuunan ng mga batanon pa nga niagi og problema sa droga, niagi problema sa kining depression, unsa mga butanga, apan na overcome na nila ng problema, pinaagi sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya kung wagan yung Ginoo, hindi yung kakoverkama na. So, meaning maguda na, kanang klasyas bisyo, nagunitan ka namang mga demonyo, anak. So, you have to let go and give yourself to the Lord. Nga, ang Ginoo na ganyan kuputi mo, wala mo, dagan na ng demonyo. Amen. Nga, how? By giving your service, no? Kaya, wala gay. Kung doon ka sa Ginoo, layo ka ng mga demonyo. Tinood kayo ni mong ginood, doon kayo ni mong demonyo. Tinood yun na. O, ato sa ipainumdum na sa itong mga kaigso na des lapu-lapu tay, na ugma, May 16, ang Family Tree Healing Mass dito sa Berenseregla Parish. Para ni sa itong mga kaigso na des lapu-lapu. O, dili kini, exclusive para sa Oasis of Love members. Gani, we invite everybody to be part of this, to experience the healing love of our Lord through the Family Tree Healing Mass. So, invite us at ato mga kaubanan diya sa Oasis of Love, diya sa Lapu-Lapu o sa Cordova, invite ninyo mga silingan, dad-ay, labi na sa itong mga masakiton, dad-as na dito kung ipasinati nila ang dakunggugma sa Diyos na maura di ay sikreto sa kaayuhan sa itong mga ipamati sa lawas. Nga, ako hangyong nga magdaan sila ng mga bullpen also, no? Hindi. Sa kadaghan nila, usahay makalangan ba, e doon naman tayo filled up ang mga genogram, ana. Ah, yes. Oo. Yes. Kanya itong Family Tree Healing Mass is primarily intended to be a healing mass of the family tree. Kahit tanang misa, healing man yun na. Doon naman ay healing. Doon naman ay healing power ang Santos na Misa. Apan, kining atong pahigayon nga Misa primarily targeted at the problems at the bandages in the family tree. Unya, kay Family Tree Healing Mass Manisya, doon na tayo fill upan ana nga genogram. Din, makita na to dito ang upat ka henerasyon sa toang pamilya. Unsay mga sala, unsay mga sakit na angay natong
ihalad sa Ginoo para sa kayuhan. Putlon na kina kanang mga tumlo dia sa tuang pamilya nga angay putlon. So motay isulti ni tatay pagdamog ballpen daan kay panghatag na to dito ang form sa genogram kunya kamo na mo fill up niya na para dili kay tamalangay magdamo isig usa ninyo magdamog ballpen daan para while we are preparing for the mass, inyo na itong fill-upan ang mga genograms. So, Sister Geraldine, mo na itong ikatambag, pinatugta nga ato sa i-communicate dito sa ito ang mga members. So, it's such a blessing also to have our very active Sister Geraldine there sa Lapu-Lapu. Unyagi paluyuhan sa siya ni Brother Glenn Villever. O tanan ng mga batch 81 especially, o ang atong mga members na daan sa Oasis of Love, sa DepEd. Beth Gusio. Oh, si Sir Beth Gusio, sab. Oh. So, we will see each other there 7 o'clock in the evening tomorrow night, May 16, 2023. It's a Tuesday diha sa Lapu-Lapu, Birhen sa Regla Parish. Atong balikan ang katong ato ang dula sugilan nuntay then tulo ka managhigalang mga higala ng babae, mga batan-on. Unya iyang ilahag influensyahan ditong usa mananingkamot in town na magpabiling na tinud-anon siyang pagtuo isip usa ka Kristohanon hangtod nga niabot sa punto nga usa sa iyang amiga na magsige niyang tintal mao ni Hinoy niya temp og hikog. Mo to yung tigtintal. So niya pa yung unonan ko. Siya ni Hinoy naunay magbantay ta pag-ayo ni ana mga igsoon. Magbantay kita o mag-amping kita sa ato ang kiniganing pakigrelasyon sa mga palibot nato. Now, first, ikaw, katong isulti ni tatay kaganina, likay sa mga buhat na dautan. Mulikay na lang ka sa grupo. O kanasang unsan eh, kaning kung ikaw maayo, maayong intensyon, may katuyuan, likay ni anak nila, ayaw kabalata nga mawad-an kang mga higala, kay kasagaran magod-ana, maikog ta, murag mas maikog pa ta sa atong higala kaysa Ginoo. Kaysa may angay na itong kaykugan ko dili ang Ginoo. Di ba? Oh, so, ang kanasang mga naaong in town diha sa mga bisyo, naa sa pag-influensya sa uban na dili mayong influensya, magmatngon mo. Kay kanang imong ginabuhat, musumbalik na kanimo. Kay ang kana siyang naigi suwat dire. Dire na sa chapter 12 sa Sirach. I find the book of Sirach, which is a Catholic book sa Old Testament, nga maayo kayo nga giya usab, especially sa mga batan-on o sa pamilya. O gibutang dere sa kapitulo 12, versikulo 8. Kun maayo blakaw ang tanan, lisod pag ila kinsa ang imong matuod ng mga higala. Kumayog dagan. Apan, sa panahon sa kalisdanan, makaila ikaw kinsa ang imong kaaway. Bisan ang imong mga higala, mutalikod unya kanimo. Kung ana-ana sa kalisdanan. Apan, kung ikaw malampuson ang imong mga kaaway, magpakahigala. Ayaw gayon pagsalig sa usa ka kaaway ang iyang kadautan makadaot sama sa taya. Pagbantay o pagmatngon bato kaniya bisan kung
magpamaubsanon siya sama sa ulipon. Maone, mga warnings nato sa pagpili sa to ang mga higala. Kinsa man silang klase ya sa mga higala. Okay, ato ang focus kanunay, ang kalipay mong good. Kung man itong mag-focus sa spirituality. Yes. Ang medyo na itong piliyon, katong doon ay deepness sa spirituality, aron may mugiya ka na ito, kaya importante mo dyan ang next life. Muna iwa dyan matanaw sa uban. Talawar kong pag-ilad sa yawa, tay. Ang kanang imong gingon nga deeper spirituality kay ba? Sa tanaw magod sa kalibutan, ang gipatuo ka na ito sa kalibutan, na kana siyang gibuhat niya, boring, nag-antos. Pero, sa pagkatinoon niya na kung katumay mo pangutanon, katong deep na kayo sa spirituality, nag-enjoy sa siyang gibuhat. He finds happiness in that. Now, it is the nature God created us to be happy. Gimugna ang tao sa Dios aron magmalipayon. Mauna nga, inherit na sa tao nga magita dyan kayo mong kalipay. Pero kung wala ka sa Ginoo, nagtubo ka, wa ka makaila sa Ginoo, ang imong kalipay pangatao ni mo sa mga butang dili sa Ginoo. We forget na ang matuod nga kalipay nga gi-offer ito sa Ginoo, tungod kay ni abot naman ang kamatayon sa kalibutan tungod sa sala. So iyahatan nang gi-restore ang kalipay adto na sa langit. So maunay nakita sa mga tao nga laom na kay sa mga espirituhanon nga butang, maunay nakita sa mga santos. Muna nga ipalabi pa nilang mag-antos karon aron sila magmalipayon sa walay katapusan sa sunod kinabuhi. Di ba? Apan magbatnon kita sa mga linla sa kalibutan, linla sa yawa, linla sa kaaway. Mauna atong likayan. Atong gisulti ni tatay nga gusto yun na ito maglipay, tinuod yung kainastanan, pero unsang kasiyas kalipay? Well, when you take satisfaction, how kasiyas kalipay? Okay. Temporary yun yung tanan. Temporary yun. At tinuray nga kalipay yun nga why kinutuban at us langit. And that should be our focus. Diba dahi? Sa atong pagpuyo nining kalibutan na maugi na itong punteriya perni na kita malangit, kita malangit, kita malangit. Apan, ang sulti sa sayawa, ayaw dito. Ari lang ta mag-enjoy niya. Mag-enjoy o sa tao sa ta magpalangit. See? Let us be very careful in that because ang nitabugod karon sa mga henerasyon karon bag-uay, dili tanan, apan sagad nga nitabugod, kasagara mga batan-o na to, nalayo na kayo sa mga pagtulunan sa itong simbahan. Muna. Kaysa, slide, next slide. Oh, slide na kita. Kung saan mo sige buhat sa itong eskwilahan? Nawa naman sa itong Ginoo sa eskwilahan. Wala naman mga pagtulunan sa eskwilahan. Because this is a additional subject magunin. Kanya, murag kapuyo na sila, wago rin yung Espiritu Santo, kapoy mo na naon ang trabaho. Yes. Kung naan mo ang Espiritu Santo, labi na trabaho para sa Ginoo, sus, kuha po tayo. Alive. Mauda na yung sikreto tay. Mauna yung gihisgutan sa itong ebanghelyo kagahapon na ningon si Jesus na tagaan kuka mo o lain na advocate. Nindot ka ito yung mong ipahimog atantay na lain na advocate. Sa ito ba, doon na advocate. Gipunaan lang og lain. Muna nga, madawato nyo ta sa gasa sa Espiritu Santo aron makalihok ta. Yes. And this is also the call of the Pope. Pope Francis right now. Nakitaon tang katauhan sa Dios. Atong palihukon sa pagbalik, atong buhion sa pagbalik ang Espiritu Santo dinhi sa tong kinabuhi. We have been doing this for the past how many decades na. Pila na kadekada nga ato ni ginabuhat ang kining atong Walking with Jesus Seminar.
This is what the charismatic movement is all about, to awaken the Holy Spirit in our lives. What has been the response of society? What has been the response of schools? Depende. Nagkalain-lain. Apan, ni atong mga eskwelahan nga ni uyon sa tuang mga sugyot kanila nga magpahigayon og seminars, pagkaanindo sa mga epekto. Apan, kini mga igsoon, magpadayon lamang kung inyong suportahan. Inyong suportahan sa pag-ampo, inyong suportahan pinaagi usab sa pagpaambit sa inyohang mga talents, sa pagpanirbisyo, sa pagpangalagad, sa pag-imbitar, sa pag-sponsor og mga participants. Mao kini pamaagi natong tanan. Duna kita'y mahimong paagi. Tabangan nato ang simbahan. Tabangan natong atong community. First thing is, you have to help yourself first. Then you will know how to help others. Yes, that's very wise. Tinood yun na, nga sa pag-sugod yun sa tanan, ang ato, pagalingon, may una na itong tabangan. Kaya di magyot na talking about witnessing tayo ba, di ba? Mao man ang pagsaksi nimo sa kaayo sa Dios diri sa imong kinabuhi. Kung dili nimo na ma-feel, kung wala kay transformation sa imong kagalingon, unsa may mapaambit nimo dito sa uban? Unsa may masaksi nimo? Wala jud. Mura nga importante jud kayo ang kumpleto sa imong kagalingon nga hatas Ginoo. Pero makalihok ang grasya sa Ginoo nimo. Duna kanay kapaambit sa imong isig katawo. Kay kung kita empty, kung saan ba ito ikatag empty man ta? Ba, no? Kani atong kasinatian tayo ba sa Espiritu Santo? Di ba maumusay mo hatag na itong kaisog tayo pag sunsun sa mga pagsuway? Kay I am telling this again and again. Moabot ang panahon, mga igsoon, karong mga panahon na moabot ang panahon na dunagoy tawag sa mga martir. Apan, kung wala ni mga Espiritu Santo, talaw kagyod, mahadlok kagyod. Angay yung kahadlok ka nusab. Apan, kung anaa ka na itong Espiritu Santo, mauni muhatag ka na itong kaisog na muatubang niya ng tanan. Atong buhion na sa pagbalik. Kay karon grabe na kayong panahon doon sa pagsuway. Grabe, Jukestanan. Dili lang the results ato ang nasod, kundili halos sa gawas sa nasod. Tibok kalibutan. Mubasa ka karon sa mga balita. Grabe kay Satanan ang mga panghitabo. Wa man tamingon anang end of times, apan ngano banggong mahadlok mo tang end of times na mahitabo man nga maski wala pa end of times mahitabo na nang ang atong end of our time mo na nga personal na atong tabangan usab ang atong kagalingon unahon nato then from our family to our community to our country and then to the whole world. So one by one, not by ourselves, but through the power of the Holy Spirit. Maura gyud na ang ato ang kasaligan. Pag moto ang gisulti ni Jesus na, I am sending you another advocate. Buti pasabot, siya di ay ang unang advocate na nana siyang manalaban na to, nanas Jesus. Apan, sa iyang pagbiya, wa siya mubiya kanato nga ilo, apan, pabinlan kita niya sa gahom sa Espiritu Santo. Another advocate. And who do you think is the spouse of the Holy Spirit? Mama Mary. So being the spouse of the Holy Spirit, who is our advocate, Mama Mary also becomes our advocate.
atong manlalaban, atong abogado sa langit. Mauna sa mga survey rumbangkuhay na dyan ni Gawas. I think it was also Pope Paul VI who said nga ang Pilipinas nagpabilin na malig-on o may sugon tungod sa ato ang debosyon sa Santos na Rosario kang Mama Mary. Under protection ng ta. So we will be also given the wisdom when to retaliate, when to give patience. Na, ibauta mo dalang na dili mag-away. Nga, muna influensya karon sa media, influensya sa social media, mauna giguba, mauna giatake ta pag-ayo sa demonyo. Mauna angay na tong bantayan. Unsaon man tay, unsa may angay buhaton sa mga batan-on nga makakita sa kalingawan diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Well, actually, each church tunang the youth ministry. Magpamimbro sila sa youth ministry so that they will learn more, they can go deeper about Jesus, about Mama Mary, mga santos. So, muna na na, dili kay lain nga grupo imong duolon, kundi ang grupo nga gitukod sa pare. Yes. That's one good sound advice, no? Mobalik kita dito sa atong simbahan o ipaagi nato ang atong pagpangalagad sa simbahan nato, sa atong mismong parokya. Don't go far. Naradya sa inyong dool. Ako na matikdan sa tayo, kini ganing sobra taka egocentric gani nga ato lang to galingon pirming atong hunahunaon, mao'y naghatag og kaguultay, mo'y muhatag og kining hinungdan sa mga sa sama nining depression. Kay dali makaikastanan ma-frustrated kung dili matuman ang imong mga gusto. Apan, kung ang imuhang efforts, ang imuhang pagpaningkamot gawas sa imong kagalingon, akong buti pasabot na naningkamot ka para malipay ang uban, naningkamot ka na dunay conversion dito sa uban, naningkamot ka na ang kaayuhan sa uban mo ipatigbabaw nimo, that's when you find fulfillment. Na wala sa imong kagalingon ang sintro tayo ba? Imong ipagawas ba? And you do this in the name of Jesus, what a wonderful experience. Pero sa itong mga seminar, umabot na sila mo serve. Although kapoy dyan na sa ilang una-una, kapoy, isa silang trabaho kapoy. But the fulfillment ba? Ang kanindot, kita ka na eh, na-convert. Yes. Nindot kayo yung feeling ba? Like yung kastanan. LRJ yun. I remember si Father M.M. Tay, no, nga ni Kuyog Nato, kunya naka-witness siya ba sa transformation pagsugod sa adlaw usarag ito ka seminar na to usarag ito ka adlaw ka seminar pagsugod sa adlaw ganto sa pagtapos na ba ang kalainan na sa attitude sa kinaiya sa tao ba na usab. So you find fulfillment in that, you find joy in it. Wow, do talaga ako like me ang akong kalipay sa una kanang inong uli ko magkabii alas lusi launa karon ang fulfillment ako serving God. Lahi katong bisyuhan ako sa una ikabuntag labad o karon wala eh ukawal kay Espiritu Santo ay makampo dili ba sa gato tay resulta sa peer pressure di sad kay eh gusto mo ka, barkada-barkada ka? Or na, imuha lang ito. Womanizing. Unya, ang peer pressure ana mo womanizing bagod ka, dahil lahat na kaya womanizer ka, basta kung wala na,
Sugsugo niya ka sa uban. Oh, wala na malagi. Ipanayo na lang. Baruga na lang ang sayo. Orbida, maogi na yung nature sa tao kung wala sa Ginoo. Maogi na yung nature sa tao kung layo kita sa grasya sa Ginoo. Muna angay na itong bantayan. Unsa man kita karon, Brother Ferdy, unsa ka man karon? Unsa man magpadoor sa Ginoo? Kanang atong usual nga mga seven capital sin. Muna tulika yan. Unya, ang problema ko, di takalikay tungod kay under pressure tas di punyo. Kung sabi tinugdanan na, kaya doon naman kung kay kinikin ng sala. Huwag man ito yung nakagunit mo. Pero, kung maumpisal ka dyan, regular mo confession, asa pa mamusod ang demonyo, wala. Yes. So you're talking about the seven capital sins nga mo padangat yun mo dito sa impyerno. No? The sins of lust, the sins of anger, resentment, anger or hatred, resentment, mauna sa mga tasiha, the sense of the sin of gluttony, kading pagpatuyang sa pagkaon or sa mga butanga dili na nimo kaya, avarice, unsa pa na, the sin of pride. So these are the sins that we should be very careful about. Unya mo di ba na to malikayan tay kaning pananlitan kaning garbo. Daghan kay pabaagi kay do na magitawag sa dog false humility, di ba tay? Unya abi na to nagpaubos ko na tay. Pero garbo di ito. Unsa man klase yata panaglitan? Unsa man klase yata ng mga examples of false humility? Kada bang kibaw kanyang pinggan? Di man ko kibaw, ana. Pagpadidi ko na ay ka. Unya. Unya, masakit ko, dili ka, tawgon. So, mauna yung mga examples nga mga sala ba nga nagpahipi? Mga sala nga nanago sa likod nga abi nimo og maayo sala di ay dili di ay maayo. So unsaon man nato kinahanglan nato ni ana ang grasya sa Dios, kinahanglan nato ang gasa sa discernment, di ba tay nga makailaka unsay sa Ginoo unsay dili sa Ginoo. Mo nga kinahanglan jud usod jud sila sa seminar nato. John 3 verse 5, that unless you are baptized by the Holy Spirit, and water, you cannot enter the kingdom of God. So unless you are baptized in water and spirit, so both, no? So the sacrament and the experience. So kinahangla natong buhi unyod ang Espiritu Santo kanatong tanan. Daghan ra ba kay tanong mga pagtulunan nga moingon na Espiritu Santo God na nubod sa good na taon. So kining mga daghan kay mga kontra nga mga pagtulunan sa Ginoo. Unya nagkalain-laing klase sad kay depende man na asa dapita imong weakness. Pangitaan na kag asa dapita imong weakness. Oh, may kemungita di munyo na, may kemungsiyot. Master na nila. More expertise sa yawa na mangita sa imuhang mga kahuyangan. Mangita kung asa kadapita weak. Gani, mauning ato ang gipanudlo usab sa family tree healing nato kay kung ikaw nagpamalig-on ka sa imuhang espirituhanon na kinabuhi apan naay palibot nimo sa pamilya na weak adto man ipaagi ang tira sa yawa dito nila ikaw tingali lig-on na ka di ka madutlan sa yawa pero usahay gamiton man ang membro sa imong pamilya
para pag-weekend nimo. So unsa may solusyon ni ana? Atong dasigon o atong dapito ng atong mga miyembro sa pamilya na kitang tanan magpalig-on diya sa itong pagtuo sa Ginoo. So it's not only about us, it should be the whole family. Unya, doon na may mga butang. Yes, kay, kundi rin mga whole family, God. Na may usahan at tirahan. Mo naman na yung hindrances niya. Yes. Pinood yun. Muna, a family that prays together stays together. Yes. Muna, kana sa spiritual aspect na di ba na rin mo ma-maintain sige, kawa mo mo sige sa spiritual warfare, spiritual life. So, kung anak ko na, a family that eats together, stays together, ang banding ko, may importante kayo. Yes, tinood yun na, no? Doon naman yung mga baglungon. Okay, lungon, di man yung good, bad man yun. Doon na yung mga masuwail. Doon na yung mga, kanyang masinupakon ba? Niya gusto yung magkinaugalingon unya magkinaugalingon dili magpabuot unya kun na lagay sa problema mga igtabang dito sa mga igsoon ngon anay muna nanay mo ingon tay banga ayaw ko nyug but idako na man kong tao bitin naman ko dili naman ko di ba dako naman ko ayaw ko nyug but eh pero magka problema gay siya mga igtabang o ayaw sa mga igtabang magbutbuot pa kasi mga sa mga igsoon. Dili mangunta makaako sa pagtanaw sa tungig soon na naglisod-lisod o doon ay problema nga di natutabangan. Apang doon na sa, kung sa may buhato na to tayo, sa itong mga igsoon na to tayo ba nga, gusto na itong tabangan apang siya may magbot o saan siya pagtabang? Malagay na nga kita, God, doon gaya na magbuto sa ministry. We have already the experience, no? How, no? Nya yeah, sila laed mga ila kalibutan ng pamana sila muna ang unta ang kinanglan na obedient man yun. Obedient is better than sacrifice, pinood yun, no? Hosea 6:6, no? So muna importante nga ang butla na kayo itong garbo mga ban sila yun. Doon na pito ko yung kaistorya tayo nga mutana ko niya ba kay niabot ta sa punto manggod sa pampaga senior kada mo patong ka nagay sa isinta apit ako ana apit ta no may tagdi ka kabot ana kadi baka pamutana ta ba aber unsa may imuhang gustong buhaton karon nga niabot na kanang idara doon na gyud mingon tay nga ini retire gani nako. Kinahanglan mo tour ko sa tibuok kalibutan. Kinahanglan i-enjoy na ko kung kinabuhi. Kay pila na lang katuig ang nabilin sa kung kinabuhi. Kinahanglan mag-enjoy ko. Time sa. Murag na wili ka sa pila na lang kabuok, pila na lang katuig ang nabilin ni mo. Unya, wa ka mawili sa imong kinabuhi nga umaabot na sa way katapusan. Hey, you know. Sabi na. Nangagi na kasuhay na kasi magandang kinabuhi. Kuma na to. So, suya na sa limo ang bagong kinabuhi. Ang yun ang tana. Yes. Ang focus mo, lahi lagi tay. Mauna nga gusto na itong paabot sa itong mga kaigsunan. Join us in the Walking with Jesus seminar. It is a 3-day stay-in and healing seminar. It is a healing experience. And you will never regret it. So, sulay lang igsuon. Kay kadaghanan sa itong mga igsuonan mangod karon gusto mag-usap tayo, pero wa sila masayod kung unsa ilang buhaton, asa sila musugod. Kinahanglan gapon o kining kinahanglan o pakati ba? Kinahanglan sila giya lang gapon taon. Daghan lang kayo din na ato makita inong religious, no? Pero dili gani makalihok pag Espiritu Santo lahi. Tiksimba, sario, Dinawan na tayo. Doon na pwede balaan doon tayo. Kaila siguro kane na nindot kayong experience sa seminar. Kunya, ningon siya nga ang iyang bana, iyan ang pasublon. Kaya gusto niyang pasinatian usab ang iyang bana. Una niyang sulti, ikan sa seminar, okay kay ang bana.
Karon akong gi pangutana, ko, sis, kumusta may mong bana? Kining mo sign up na siya kay kinahanglan man pa pre-register na ta. Ing siya nga okay man siya, brad, pero ingon siya nga kinahanglan pa ba ko na tigsimba man ko kada adlaw. Dili man na ang unsinga na ng criteria ang tigsimba. It's not how many times you go to mass, how many times you pray the rosary, but what is inside. Kanang naas kasi-kasi, lahi man ang imong gitunan, intellect lang, lahi ng lihok sa Ginoo din sa kasi-kasi. Kaya na naman ka, kamuha ka ng maluoy, kamuha ka ng matabang sa tao, niya. Lahi namang feeling kung dili ka katabang, lahi namang feeling kung nabagdunay ang kaluyan nga imo lang dispatsar ba. Lahi yun. Intellect is different from what is inside our heart. Dili ba ka ha, manifestation o sab ka na sa garbo tay? Well, you know, usa ka manifestation that's and nature, huh? So, nature of man, no? Nga, nga. Well, lahi kayo ang teaching Diyos Ginoo niya. Di ba na nimo buhat ang itudlo sa Ginoo kung bumita tulong yung minggu, ipadala na ako ang advocate, no? Send you the advocate to tell you the truth. Kaya kunanan nimo ang advocate, kamao na kamong lihok. Kaya mo tabaga na mga sa advocate pag lihok ko si Mayan lihok ko nun. Yes. At by age 81, no, it took me 3 days, actually 4 days, kaya advance manig 1 day, weepies. So, nindot kaya ang feeling. So, lalami. Kanang kasi natian mo tayo, muna gusto na to untang masinati usab sa itong mga kaigsunan, nga in the years nga humanaka sa pagpaningkamot, sa pagpandrabaho, sa mga kanang naplastada ka na kunya, gusto ka nang mo-retire, gusto ka nang upahulay, why lain nga makapahulay o makapahulay ka nga muhatag ni mong kalipay ang kanang pagpangalagad sa Ginoo? Tanawar ko ng uban nila, no? Makita na ko na ano lang mga judges gabot sa panahon niya 50 plus retire na sila, dali rin mga matay pag retire. Kaya nara na ba ilang lawas ang ligo? Iwan na kayo buhat nun. Budeteriorate yung lawas. Pero i-retire ni mo, imong ibali na ito imong trabaho sa Ginoo. Kung taas ay mong kinabuhi. Oo. Oh, ang purpose na po tayo. Purpose in life ba? No? Imong i-redirect ang imong purpose of living dito sa Ginoo. Eh, huwag naman imong daan. Para ito sa imong, mga gusto sa imong kawaling kagustuhan. Karon, ato na sa kas Ginoo. Itagaan sa ilayang kalipay sa Ginoo. Yes. Usahay, Manggod. Ginahanglan yun na to ang lamdag sa Espiritu Santo. Aron kita makaamgo ni ning kanan. Mauna nga, pirmi yun mi, di yun mi, dili yun mi kapuyon sa pag-imbitar sa mga kaigsunan nato sa pag-attend sa Walking with Jesus Seminar. Kay kini nga seminar could change the course of your life. Kay ana naman ni mo diya makita ang lihok sa Ginoo diri sa imong palibot. Kay sa pagkatinuod lang, kini ato ang mga kalihukan karon, naa man diya jud ang lihok sa Ginoo, mga tubag siya ang sa ato mga pag-ampo, naa diya, apan kita may wala makakita. Pirmir ba ta magmay sa Ginoo nga wag yun ato, wag yun kuno niya tubagang ato ang mga pag-ampo? Halimang katong huwebis, nagkaming alaw na, abot pag alas 4 sa ormo. Anya, sakay na sa ni sa van, no? Sa van yun. Abot may nga to, alas city sa Masin. That's a total of 6 hours trip. Trip. Lingkod lang sige. Pag abot ito, misa na yun.
Kanya ang imong craving mga sumisa na amin na. No, see? Yan ang doon yung feeling. Bisa, hingon na ito kayo. Mag-service yung magkasgino. Tagaan magkasgino ang laing kalipay. Good. Dili naman tawhanon nga kalipay. Kaya tawhanon pa ito nga laing pa itong trabaho lang dyan na tawhanon ito. Pag-abuti mo ito, luya ka na. Ah, may na ikatog. Abot mo gala siya, amisa, humana. Na-discuss pa may kung sa buhato ng pagkauma. So, ito, may alas 10 nga na sayo sa bata. See? Kaya, ang ginawa naman mo hatag ni mo sa grasya, lahi. Doon na yung purpose tayo. Diba? Ang pag-anto nito, doon na yung purpose tayo. Doon na yung katuyuan. Lahi man nang kung mag-lulinghayaw lang, wala yan. See, mag- kung asa-asa lang mo adto niya, walay purpose ba? Way klaro, way klarong kapaingnan. Pero kung mo adto ka dito, doon na dyan kay purpose na first and foremost is for the conversion of souls. So una dyan ako ipangutana na kung makaapagay ko ano nga, pilakbok participants. Pilakbok bata, pilakbok lalaki, pilakbok babae. Doon na ba'y dili katoliko? Doon na'y katolik? Doon na'y dating nga, daan. Doon na'y iglesia ni Kristo. Oh, see? Oh. Muna yung mga pangutana nga itong pangutana oh. Na yun. Oh, oh. Kay, lahi ramang God. Dili man nga kung gusto ta mo magawas ng kita'y sakto. No, it's not that. It's not all about us. Ang atong standard, again, atong ibalik, ang atong standard should be the standard of our Lord, not the standard of the world. Kay anha na na diya magkaguliang atong kinabuhi kung atong ibasi sa standard sa kalibutan ang ato ang pagpuyo. Anha na na magsugod ang problema. Anha na na diya ang peer pressure. magbalik-balik yung go o katingala kay bulong apan ubos usab sa pag daig sa kuang pagumangkon nga hantod karon gikan sa pagganilbi anyos tay ningon namto siya sa una nga ang iyang ambisyon nga magsanta gid siya kina magsantos gid siya karon tay pagka-active sa simbahan altar girl. Unya na balaka gay siya kay ina sa siyang mama nga adto nakapuyos Pilipinas. So, hello, may altar girl dito sa Pilipinas. Unsa na akong buhat ko? Ayaw ka balaka daghang kay mahimo dito sa Pilipinas. Daghang itag mahimo mga kalihukan para sa Ginoo. Kay grabe jud kayo devotion tay. Wa man gud siya kapuyo ang Pilipinas. Dito man siya natawo sa. Dito siya natawo. Unya pero ang devotion niya ba sa Santos na Misa? Grabe kay tanan. Tanan tay. Grabe kay tanan. Siya iting prepare. Siya lang iting train. O sa siyang getrain doon na magdikon, abogado ba yun? Uya, wakat to o. Kasi yan, 14 anos pa lang. So, all of these things. And nga naman, na naana niya, nga naman na nihatag niyang kalipay, gano'n ihatag mo niyang purpose na? Gano'n ba? Inspired nga patanong pa siya, lahi ang mga kalipas patanong. Oo. Ano ka ba nga? Grasya yun sa Ginoo. Because you allow the Holy Spirit to stay in you. Oasis girl, biyan na tayo. Oasis baby, biyan na. Oo. Kay, dugay biya kay nga kong manghod nga na mabdos. 40 anyos, 42 sa siguro to. Tuwa, sige, pre-over, sige, pre-over. So, mahog yun na siya o hinatag sa Diyos, no? Pero, ang akong gong mapakita, ang akong gusto gong ipaabot sa itong mga suki din itay na viewers, gano'n man lagi, doon na lagi makita na itong anaan yung kalipay sa pagpangalagad. No na. Ipindi mo sa mga patanong nung kung giyahan Diyos ginikanan. Ang pirmiro good nga influence na ginikanan mo good. Kung nang uban di rin nga maaaring ginikanan, kaya reklamo silang anak, huwag ba nyo sublis gamay pa. Karong dako na na, lain naman yung mindset. Pero kung sa gamay pa, ibo nang giyahan Diyos pa yung Ginoo,
So, ang inyong mindset na sa Ginoo. Usa ka karakteristik tayo nga ako nakita, nana ko pagumangkon, nga siguro may nakapaumol niya ng dapita, obedience. Pagka-obedience sa iyang mga ginikanan, di yun na siya musupil. Kung siya ang gusto, pero kung maingon gayang mama mo, yes, ma'am. Obedient ka tayo. Muna, usa sa karakteristika ako nakita niya. So, mga igsoon, obedience is better than sacrifice. Motong isang tinitatay ka ganina. Hosea 6:6. Oh, Hosea 6:6. So, angay na itong batunan ka na. Maunay na wa karon sa itong mga batanon. Maunay na wa karon. Okay, ito naman. Wa na may oras ka wa na sa computer, na sa Facebook, no? Yeah, tinuon. Nasa games. Unya ang games pag yun karon gubat-gubat, patay-patay. Tanawa ng mga games na to. Kanang sikat kayong mga games na ginaduaan. Kanay mong anak nga nagduaan ng computer games. Kanay mong anak nga nagduaan niya ng ilang itawag o saning sa cellphone lang nila, no? Diba gubat-gubat na, patay-patay na. Oh, mauna siya diyan. And then, what do you think, what kind of an attitude will be formed in your children doing all of those things? Now, they find fun in killing. They find fun in bringing harm to others. Destruction. The spirit of destruction. And the spirit of destruction is never from the Lord. Dili na sa Dios, dili na sa Ginoo. So, mauna atong bantayan. Mauna angay na itong panaminan ba? Kay sa pagkatinood lang, sa pag nagdako pa ko, ganahagi kong pusil. Murag nature siguro sa dunato tayo, no? Nga, may kay kumanirador sa una. Unya ka ng mga lutahang, muna akong ganahan. Kada mga butang na espada, ganahan kay kusina ni Ana. So, these are weapons of destruction. Weapons of death. So, nga naman, kung ato lang ang pasagdan ng bata na mupadayo niya ng mga butanga sa walay giya, delikado kay Satanan. And I think that is what the problem is all about now sa toang katilingban karon. Murag barato na kayo ang kinabuhi sa tao. Wala na'y bili ang kinabuhi sa tao. Doon natay nag-text din dahil si Brother Isidro. Sorry, Brad, ha? Ato na nang basahon karon, Brad. Nag-text din rin nga, "Good PM, Bro Alan and Tatay Dodong. Nako'y pangutana." Nako na siya pangutana tayo. Nga nung gitawag ni Jesus si Maria o babae, "Ania imong anak." Unsa ganay pasabot ato ni Jesus tay? Thanks. Well, kada nga babae, muna nga babae sa Genesis, nag-iingon sa Diyos naman. Pagtawag ng babae, muna the highest form of a respect to a gender. That is higher than kung sa inyong relasyon. Kay iya mo na siya. Usap na siya kalina lang. Dili kay ordinaryo lang na siya nga mama, tia, o unsa na. Lina lang. Ha? Iya pagkababay. Sa mga Hudiyo, mo na highest respect of a woman, calling a woman, woman. A man, man. No? Muna na. So, ano ba yun? Tantawa yung mga anak. Nama si James mana. Oh, si John mana. Si John. Ano mo na? Tantawa si John. Ano man? Tantawa yung mga anak. Ang relationship mo importante. Ha? Muna na. So, Brother Isidro, thank you sa imo pagpangutana. Doon ay lang ni-text na ko narita, gikan kinikang
Rolando Satay. Muaten ko pohon sa seminar, pwede ra walk-in. Wala man jud ko'y landline diri sa Butuan. 61 years old ni siya tay. May hapon, Brodalan, and Tatay Dodong, God bless. So taga Butuan ni siya tay. Ato i-resto daan. Mas may i-resto na to daan. And will atong sulayan kung kinsay atong mahugog imuhang maduol diya sa Butuan para matabangan ka, magiyahan ka, Brother Rolando. Unya, sige lang, after this program, I'll try to communicate with you. No, kay dili man dai ka diri taga Cebu. Unya, Cebu biyan itong seminar. Okay. Walk-in ka, pero registered ka na daan. Yes. Kay aron na nakadaan sa list. Mm. Kay kung mapuno ka na. Dito, ka dito, nga, murag, wapa ka sa list, lahi ang procedure, no? Aron na ba kay pwesto daan ba? O niya, ato sang gi-encourage ang pre-registration karon para mahibalaan na to tayo unsa kadaghan, ha? Mm. Kaya di man sa tag gusto kung sobra sa kadaghan. So, kung magpa-pre-register ta, mahibalaan na to kung masood pa ba tao dili. Whereas kung walk-in ka, especially gikan ka sa gawas, na anak ka dili sa Cebu, unya dili na dahi ka madawat, kay sobra puno na. Mas dili maayo. No? Dako kayong problema na. So, okay, kung pre-registered, na naman ka. Kalista naman ka naan. Okay, so mautong duha kabuk atong na dawat karon nga text message. And dito ko sa Cebu nga tay, ningon tong usa ka brother na to dito nga lay minister sa simbahan na tigtanawan siya sa CCTN sa una, pero siya, kung naman kayo bro, kaning kining snowy ba? So, natural na sila sa probinsya layo kay sa tanan, especially nga UHF na nga to ang signal sa to ang station, but pretty soon nanatadiha ang ato ang cable sa CCTN, ang Cine Cebu Television Network na namunta sa Cebu nga. So if you already have a connection sa to ang internet cable, mas klaro na unya na ang ato. Wala naman tayo partly sa Cebu nga. Kung asa niyang gusto. Bukid tayo. Sudlunan tayo lao. Sudlunan pa mas bukid. Medyo, that's about 5 kilometers into from the lungsod. So, matangin ko, huwat-huwat lang, kadali na lang. Ato di pag-itagpagi din yung lugar. So, sige lang. Karong, kadali dyan siya. Papalit siya kantay na makakuha siya pa po. Kakuha mga rin dalagit sa kuhan, na yung antena. No? Parang antena na to kay design maguna sa 47. Ah, yes. Mm-hmm. Kay siya, doon naman dyan siya. Antena mo siya sa una, pero di mo ito atuagikan. Sa moto nga, di siguro maklaro. Pero, sige lang, sa dili madugay, maabot lang yapon ta diha. Kay hasan taga Uslob, paghuwat lang mo, hapit na siya maabot diha. Anaman mo lang tani, no? Slowly but surely, maabot ta diha. Kung yan, oras na to tay. Napanit tayo oras, oy, taas pa rin oras na to eh. So ato pang hula to, ning uban na to mga text messengers, nga mupadangat sila mga text messages diri ka na to. Atong namatikdan nga dili na kayo tanan kay ang atong mga viewers na naman sa Facebook, ang atong mga viewers video na gyud unya ang atong landline sing karon nagkawa na ang landline tay. Mo nang wala na kayo imutawag na to diri sa landline unya minus na kayo ang interaction na to karon apan wa na mo ikabalaka. Ang atong gusto lang unta atong mga interaction para masayod kita kung asa ta kutob nakaabot sa tong signal o kung doon na may mga
na ginahanglan dayon ng tabang makaresponde dayon ta. Di kining kung atong libang atong paghigmata sa unang gabi man eh. Gabi isad o. Adlaw good ang namas trabaho mga tao. Yes. Kay katong higayuna tay during the pandemic atong giusab. Kay doon naman gusto yung curfew. So doon ay curfew, dili ta maka istar og dugay, kinahanglan mo pauli na ta, inigngit-ngit na, motong giusab na to ang schedule ato sa paghigmata into 3 o'clock from 9 p.m. Ato, 9 p.m. When, kwan gapon? Monday gapon, pero... Ito naman tayo exikom meeting yun na Monday. Motong nga mo gawas tayo exikom. Oh. Dita katiwa sa exikom. No, musayo tag kita unang mo gawas sa exikom. So 9 p.m. guto sa una gud, alas 9 sa gabi. Nya atong giusab kay pandemic. Now during the pandemic, remember walay trabaho ang mga tao. So makahigayon usab sila tan-aw dito sa panimalay apan karon nga ni normalize ng tanan ang mga tao sa nambalik na sa ilang opisina. Regular office hours. Mao na ang katotaw mga viewers na to na sa laag. Kaya makadawat mo kung mga text messages gapon, apan wala na sa oras. Kaya ilan nakita, dito na sa gabi eh. So ulahin ang ilang... Replay. Ulahin ang ilang pag padangat sa ilang mga text messages kay ang replay na may ilan nakitaan. Anyway, kanang mga butanga, mahan air gapon nagbalik na to pag-abot sa panahon. Ang ato lang karon na ipadayon yun atong programa kay daghan man ta og nanginahanglan ng mga kaigsuunan na makadangat kanila ang matuod ng mga pagtulunan sa simbahan. Daghan usab nga og kalibog sa itong mga kaigsuunan na gusto natong matulid ilabi na sa mga pagtulunan sa simbahan na wala sila masayod. Sama ni atong gipadangat diri karon ni Brother Isidro, ang tanang simple lang kayong pulong na babae, ngano man, nganong babae man. So, usa ka nakapurebaig soon na ang Biblia, libro dili sa Pilipino, kung dili sa mga Hebreano. Kay ang Biblia, ang original ng mga teksto sa Biblia, dili man Pilipino. And this was also written under the traditions of the Jews, under the culture of the Jews, not of Filipinos, not even of Americans, but culture of the Jews. During that time, thousands of years ago, during the time of Jesus. So, ato sab-sabton ng Biblia. Wala sa si Mama Mary is the second Eve, bangun. And first Eve, mama na gapon, mama na, Genesis 3:15. I will make you and the woman each other, iaginan ang bitin. Their offspring and yours will always be enemies. Muna na, muna na, kini nga ba, babae. Pero kanatay, masabta na sa itong kaigsunan, kung mapaladman pa natong ato ang pagsabot sa mga espirituhanon nga budang. So, a better understanding of the Bible would lead us to understand ganong babae. Gani, simply said, makaingon ganun ko tayo, katong higayon na nga pagsulti ni Jesus diha. Gisultihan niya sa Maria, isip Diyos sa iyang pagka-Diyos na. Dili na sa iyang pagka-anak ni Maria sa unod. Moto nga, iyang ipasangad ko kang Juan. Sa samang pagi dito sa Genesis, it was God telling the serpent, I will put enmity between you and the woman. God telling the serpent, God talking. And this time, on the cross, Jesus as the second person in the Trinity, as God telling Mary, woman, behold your son.
daghan kayo makalingaw kay tanan nga paladman o sabton pag yun nato ang mga butang sa Biblia. I tell you, I guarantee you will have fun discovering new truths kanang mga kamatuuran na tumakita na never before ma-realize na ito nga, wala, sakto, no? Daghan kay tanan diri sa Biblia. And it is never lacking in those surprises. The Bible is never lacking of the surprises. It will always keep on surprising you. Even the theologians, even maski ka itong mga batid na kayo sa Biblia, batid na kayo sa mga pagtulunan, daghan pagyapon kayo makatunan din sa Biblia. Si Tatay Mangani, maumuling pirmin niyang buhaton, word of the day, word of the day ang kaligawan karon. Kay mga reflections man na. Mga reflections. And Father Dondon is also doing that daily. Every day. Si Father Dondon Aquino. Ay, Father Don. Kung ako mga kaubanan diya sa Oasis of Love, Council of Servants. Si Brother Nilo Oliva. Dr. Nilo Oliva also is very fond of making reflections and sharing this with our brothers and sisters. Si Brother Nap Camacho. Hey, Brother Doc. Nagtanaw ro si Brother Doc. Sigurado ko. Ang iyasang kalingawan na ni, kada buntag, mag-unag yun isang pang-greet sa tanan yung mga kaigsunan. Greetings, morning greetings, Christian greetings to all his friends sa social media. So we can always use social media actually for our purpose of evangelization. Pwede ba na itong buhato na? Ang problema lang, kay mas dali na itong i-share ang kanang mga kumidya. Kung makadawat dito ang mga makaligaw, i-share na yun. Pero pulong guys, Ginoo, at nag-isura, i-share. So, bro, napupusong man dyan itong oras, no? No? So, muna, mga kaigsunan, ugma, ato ta sa lapu-lapu, no? Ato sa berin sa regla, no? Alas 7 to anang juta dito, no? And doon natay family tree healing mass. Pag-Merkulis sa atong prayer meeting dire, keep busy with the Lord. Tutal ka ng gabi, imbis nakwat sana to, ato ta sa Ginoo, hindi pa kaya itong piling. No? Mm. So, karoon na ito, imutang ito kawali ngayon sa presensya sa Ginoo. Sana sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagito nga man, napupos na sa among ibuhat ka ito lumanon. Pagigmata. Uyubi kami. Hindi among pag-ampo. Punta. Imong tagaan ang atong tanan nga pagtanaw karon nini atong programa kay doon na sila mga inadlaw-adlaw na panginahanglan itugyan kanila ihata kanila ang ilang ipangayo katusam na kinanglan o pag-alim silang mga balatian ihata kanila kung ang mga pamilya tagay kanunay sa kalinaw makunta usay ang ilang pagpuyo. Ayaw itugot ang mga katalagman na maabot sa among kinabuhi. Usam-usam pamauli, giyahi kami, protektahi kami sa mga disgrasya. Itong amahan kinsa katong mga karon ang kinanglan sa pag-alin sa ilang mga sakit
gamita kini among pag-ampo uban sa Espiritu Santo. Jesus, let those people who need healing in the name of Jesus. Siya na laman na naman ako wala siya. Iyalala siya laman na hambalala, iyalala, iyalala. Glory be to you. Hallelujah. Yeah, my God. Heal in the name of Jesus. Jesus' name. Amen and amen. Karang sa man, sana sa Espiritu Santo. Amen. Gamay nga information. Kining gift of tongue. Dili ni para sa ato. Para ni sa Ginoo. Ang Ginoo ra imong kasabutan ni. Gift of tongue is we are praying with the Holy Spirit to the Father. Una nga, ingon siya, mamamamay may kasabot. Because this is a prayer with the Holy Spirit to the Father. Kadagaman yung tanong, ano man ang imong di mo may kasabot? Dili na parang kanato. We ask something for our brothers and sisters, ilang kaayuhan, para siniguro yun, we'll use gift of tongue. The gift of tongue is a prayer with the Holy Spirit to the Father. No? And so, it is a gift. Oh, that's a gift. Salamat for shalom. God bless us all. Have a great week ahead. God bless.